Naiuban mga tao mo kantsaw sa ako nga tungod lang sa akong sayo. Ang ako lang sayo inyong nakita mo akong gi-upload. Salamat deha ga 5 million views na ako. Ga-trending ko pero abi lang ninyo nga more na inyo. Pero sus ko makadug mo the way nga unsa ako mga istorya. Kung pwede pa lang nako ikuan. I want to be honest, magselos galing po ko nga ayan ning uban mo dagan no nga nanay apelyido kay wa man gisukad. Way hago ba? Kan nga mga bitok-bitok daan de wala man. Wala may ako mamagpapadaan nga kuan diri. Bag-o maging scratch niya po ng Sparcia. First time ni nga nanay mong city councilor nga Sparcia. Masuya kay kuan na uban nga nana sila apelyido daan. Oo. Tapos na uban minimo nga boss, grabe sa 9 years nimo nga nahimong committee chairman na. Wala gyud nimo na kanang may kang unsa din ang word nga labo. Kana po namin tag ang masabi wala na buhat. Unsa din yung pasabi wala na buhat kanang wala nang hatag, wala ana man dili. Kung may kag city councilor, pag may kag unsay na buhat, unsay yang nabuhat sa iyahang komitiba, unsay iyang mga propose ordinance. Regardless naman po uban nga bisag gitagalan nimo proposal na, may gyapon nga ang mga bitter will always be bitter, may gyapon nga propose naman sad na wa man na-aprobahan. Yes, kay kailangan mo gina-aprobahan kay daghan man mo. Part gyud na nga manguya ka pero at least imong gi-propose, gi-submit. Kaysa wala gyud ka nag-submit. Diba? Wala juga nag-initiative, nag-take part nga masulbad ni siya nga problema. And tanan man pud gyud mga ordinances ni Aki man gyud nag-proposal. Ikaw na itong tiglista ana nga mga proposal? Ikaw ba siguro? Nakoy na Sir Bern, ikaw ba na to sa ABS ba? Wala. Di lang ko mag-mention. Pero recording. Ma'am? 5-4 recording na. Recording 5-4-3. Yo, welcome back sa Bitok Bitok Podcast. Welcome back. Guwapo atong setting karon ah. Oo. Burag pang podcast gyud. asa dapat Pinakabag-o. Nga Sa atong pag-record karon aya pagid sila nag-launch. Gitawag nila nga Worky. Igagaw sa Shopee o Jollibee. Worky. Worky. Yeah, Double easy to E. remember daw. Yeah. Double E, no? Yeah, double Worky. E. So burag ang burag siya hub nga burag slash cafe nga gi-design gyud siya for study. Di ba ang mga coffee shop gihimon man imong kanang study na. Diri ko katambay dapat. Pero kani ba ila yung gibuhat nga bali na ila diri. Magbayad kag per hour. Tapos unlimited ang coffee. Yeah. Ilahang hourly rate is 70 pesos. Uy, Si Tinta barato ra. Ang inclusive ana is of course the use of their amenity nga Internet, aircon, and the table and the Table, chair, yeah. ergonomic chair, Ergonomic. and unlimited brewed coffee. Yo. Mo ganahan. ganahan nga mga Mo ganahan ako ang lugar. Sa mga introvert, pwede mo diri. Kutob sa magpalpitate ang inyong mga kuan. Kutob sa magpalpitate inyong mga kuan diri ra mapadayon nay nag-comment. Nice lagi dia, pero where man? Where man? At bang sa Hall of Justice sa Uptown. Sa Primavera yun. Yes, Cheetah Verde. Sa third floor. Oh, Yeah. likod sa North Wing sa SM. Likod. Ba? Ay, ang pinaka-the best yun, dapat yun diri sa kuan. At bangyud sa At HOJ. bangyud sa Department of Justice. Okay. Yes. So pwede sila nga diri mag-summarize ang mga abogado sa ilang kaso before sila mo atake dito. Mag-brainstorm sa sila diri. Baba, magana sa sila sa may. Pwede. Kung na kay mga committee nga mga TWG pwede ra pud Pwede. ordinansa na ni ipang kuanon. Diri pang istoryahan gwapo. Welcome back sa Bitok Bitok Podcast. Kauban of course si Master Fofay. Mr. Buffet! Ang jingle master, layout master, o siyempre ang atong photographer, Juanito sa One Photo. Nga gikan og Boracay. Lagi, tsada kayo. Nawala iyang lens, Mirisi ang tawagan. Ibalik pa gid ba? Imbis yan itong gipray ganina kay Lord. Sana all nawala ang lens. Tagampo di ako nga mabalik, wala gid ba? So, kung na mo i-donate ang lens, willing siya. O, syempre, dili ni siya farewell episode niya. Woo! Siya farewell. Kinsa yung hawa. Wailain si Drew Dalapo Galupo. Siya mo ikuan ni kay Iyad ang tag-iyan ni Iyading classmate sa kuan. Law school. Law school, yeah. So, naka-invite sila karon. So, sige da. Atong Okay gibisitahan. sada.
Pagkanan sa kundi mag-meeting, idol ra sa mo, narapod sa Uptown. Ang cake actually, dili pa na ilaha. So na sila yung food. Coffee lang sa ato aron. Kay ang Charmaine's naman sa ubos, ato pang amigo. So nang nag-order ta silang carrot cake. Wow. Yes. So muna lang itong gidala Uy, lami, in fairness, nakatilaw na ko. Yeah. Tapos, atong sultihan nga si Drew. Ha? Ano, laon, last day na niya sa ato ang opisina. Ay, binuang man na. Di man na sila mo to sa imo. Mawa Kanang di siya. Mawa di ka to. tinood ba? Di bale for greener pasture. Pareram daw ka green, pero delayed lang yun ang atuan. Gwapo man ang green na to. No? Pero Wala delayed. na, nagdispedida naman ta, nagbijoki na ta. Uy, naday. Wala siwa na to. Tapos napagyapon sa karon. Napalagi despedida para sa kuha. Wala na actually. Magotro, good. So good luck, Drew, kung asa man siya padulong. God bless Wala sa pa inyong magyapon kwan. sa podcast, but depende na din siya ang availability. Sa ako mo mag-agad. Wow! So mo lang Sunday ta karon nag-record siyang availability. Ako may tigbook sa mga ano. Tama. So, Sunday niya ginabook. Pero karon nabook nimo kay lunching pod nila. Yes. Nag-lunch pod ang worky. Nag-lunch. So, bago pa ilang mga gamit, no? So, na individual, naapoy ka ng burag, kanang exclusive yun na pag-room. Call booth. Para dito ka sa show me your teeth. Ilahang Ipon. Ilahang call booth is 100 pesos per hour. Nanapod siya ay unlimited brewed coffee. Di na kagansiyan, unlimited coffee na. Yung lagi ko nga murag, basing malugi mo after 1 month, ani. Kaya grabe, unlimited coffee naman. Pero in fairness, hindi ko naman tanong kuhan nga, let's see. Namali ka siya. Namali ka sa let's see. Are you sure? Kaya medyo foreigner man, bro. Ganina, bro. Are you sure? That's your price? That's so cheap. Yeah, let's see. Namali ka. Animal ka. Giyapak. Pero gwapo na ni RFK, pag sulod ni mo, luya ka. Tungkol kay unlimited coffee man. Paggawas mabuhi mo pas ka. dagan mo. Potom sa lagi siya magpalpitate ka lagi. Ana. Ha? Ansa? Ilang gamit from Apollo. Ay, Apollo na ini. Grabe nitong amigo, Apollo na galing nga, Dugi na ba sila nang-invite sa ito dito nga mag-podcast? Sa ilang kit kay? Saman. Tsaka busy pa ko. Kay sa ato pag-record ka, ilang days na lang ba? Oh. 1 week na lang. 5. Less than 10 days? 7 days. Ay, 7 days. So, Sunday ron, karong Monday, dili pa election. Next Monday, election na. So, 1 week yun technically. So, that's why atong topic karon politika na. Amo mga wala hinungdan. Sabi ko bagulay politika na. Hindi ko naman tayo ulit politika Dili. Sabi ko, love-life lang tayo na Dili kay kanila nga episode ako lang ni Ikuan para sa atong istorya ng politics. Serbisyo, sa katawhan. Dili man, but me, right now, sa akong feeling, kumusta, update lang. Kaya I'm sure naman kita yung mga followers karon nga mga, mga amigo sa nato nga gusto sila makabalo nga what's happening now. Kumusta na bata? Just in case wa pa mo kabalo, nidagan ko ha. Re-electionist ko. Now you know. Dayon independent ko. Meaning to say, wala ko'y partido nga gidala karon. So, yun lang. So, medyo hangak. So, if you're asking me what would be the difference sa akong pagdagan last time o karon, burag challenging na pod pareho because last time challenging man kay dili man ta administration. Paila pa yun. Tapos medyo dili gyapon the same, di gyapon ta kagamit sa mga covered court. Sa unang panahon lisod, walay resources. Pero kuan man to sa una, mag-agad asa inyong mga kuan, Pero nala schedule. may partido ato kung naikuan ako dito. Di ba? The difference lang now is akong ganahan kay siguro nasa taning gingon bang gituyo siguro ni naitabong independent kay in fairness now naka-create yun ko o nato nga structure. Kada bang each barangay na nagita ingon na uy kani ato ni Point persons. nanitay Mga point person ato ani Masaligan. kaysa unang mag-agad ra magkagpartido. Gabi no, from scratch gid cons. As in, I mean wala gimik Yeah. dili ako barangay captain nga na kay mga wala gyud. Kasi magduda pa ka kay mga tao nga gusto mo help. Na gusto mo kuan magduda dili ka diretso mo nga sige diri din ka imo pa man ang si tawag na gina-validate pa nimo, gina-assess nimo siya kung unsa pag iyang tumong og tinguha. Kay dawaton na tong kamaturan. Kani pud nga episode para just in case kamosad nga dili kayo wa kay mo kabaloon sa dagan sa Nanawan. politika or basin namoy soon may mong politician. Okay. Sa ingani nga mudagan ka, everybody tanan mo dol sa imo.
True. Daghay mga rason. Nay uban mo dol sa imo ha, mo help. Kay son pag na sila business, tabangan nimo sila. Pwede nimo paboran. Paboran. Tama ka. Technically nga na. Kasagara ang mga ilado ana, mga quarry. Mga construction nga mga firm, Mga logging. mga ingana nga burag na something nga mga dinagko, labi na kami real estate nga burag up. Tapos tanaw nila kung ikaw ba medyo basin makatabang nila. Nay mga ingana. In fairness po na po yung mga tao nga mutabang sa imo because they believe in your advocacy. So na sila nakita nimo nga oy okay ni Mas masaligan ka so they will help you also. Pero kasagara gyud mudool sila nimo because ay gyud pag-expect ako gyud implementation niya. Ay gyud mo pa-expect nga nitabang lang ko nga walay in return. Mag-expect na gyud kadaan nga soon ani na gyud ni kapalit. Now, kung sa mga higher level, pwede ni pang negosyo ang ilang gusto nga pasabot. Or pohon na sila gusto nga negosyo nga ipasulod ba ka? Nga pwede ka nga mubakir sa iya. Ang gobyerno ang mubayad niya, nindot kayo iya kay para pang gobyerno. Or kanang project. Para, for example, tabangan ta ka pupi para makonsel ka, para po ganyan kong negosyo, ikaw mo endorso na dito ka mayor. Okay. Nay, may ana dinagko. Kanin diri sa level sa mga barangay level napoy lang nang modol ko sa imo kay ako'y mag-leader kani. Basin lamang ko uban na makadungog lang about anang leader pero technically wag sila kabalo kung unsa gid nang leader na madunggan. Leader because for example influential ko sa barangay, ako'y mahimong leader nimo. Nako'y mga tao. Kanang makadungog ka nga mga word ba nga. Nako'y mga tao nga pwede mo tabang sa imo. Yes. Gwapo kayo kay because ang politics ba you have to create your network. Or kanang kuan nimo. Pero di alam na po nimo din i-assess kung unsa po ni nga gusto niya nga leader. Kaya naman sa giuban ng mga leader natong naila na kanang gatabang na gid sa daan sa ilang barangay. Tapos gusto sila mutabang nimo kay soon makapamaray sila sa imuha. Okay. Makadol sila sa imuha nga basin na sila yung mga project pohon nga pwede nimo tabangan so, financially or whatever nga pwede nga maaprubahan. Nasa nga na. Pero nasa uban nga mag-leader ko kay para pohon sa eleksyon. Ako'y bahala sa mga lista. Kanya-kanya na ng diskarte nga grabe ko da sir kay usara na kasulti na ako kung unsay ako isulti mutuman gyud na sila. Nasa yung mga ingana no. In fairness, like I said, kanila nga time karon nga nag-independent ko. In fairness, mo na karon nga akong ganahan kay mo naka-create gyud tawag atong own na network no unsay dagan. Natong kape mga igsoon. Wow, kayo pang kuan kayo. Boss, thank you boss. Sa man ni Amerikano ni? Cafe latte nga init. Okay. Yan eh. Spanish? Spanish, ha? Spanish. Porque Ferrer. ¿Por qué? Porque pig. Porque contigo yun. Porque pig. So muna ito yung mubitaw karon Domingo man unsi ampo ron sa mga politician. Kani real talk ni yun sila. Tana ang kwarta di 5 pundo sa leader lang. Dili ugumon sa leader. Basin na makapalit og wigo o gaha. Pagkata. Lawigo na. Magilty po ta na. Magilty po ta. Basta lugar nakawigo. Pero kita tanan first time di ba nga nasa politics? Ikaw ano? First time punta ba? First na ko ni. Ba? Kamo Brad, unsay? Ay dili na ko first ni. Dili first time. Kuan man ko nakakuan ako sa akong papa. Na leader na ka. Pero dili siya kanang sa counselor nga level. Sa barangay level. Dili ako na-escape ba ako. So medyo nako yung mga kuan. Naka-escape na ka? Na-escape. Nawa. Nakabalo na day ka ng mga lista-lista. Do sa SK wala may lista-lista. Pero kabalo ko sa politics ba nga once mo sulod kag inana like na something election or something inana nga kwan. Nagi mudol-dol. Na ay mag-amigo nga mabungkag yun ba? Yeah. Ano ba? Muna yung isa sa na dili na ko ganahan
ato nga time pagsulod ng USK. Kina ko yung mga friends ato nga time nga. Di na lang ko sila friends ba tungod kay nidagan, may pareha mi nga nidagan tapos may pareha kon. Advocacy. Dili partido. Makaguba ba? Lahi siya kapital, lahi pag kapital ano ba dobi bago pa kita nag-upo sa summer job no. Motong di ko ganahan gyud ngang kuan. Ano to, di ba first time pa ba nimo do? Politics, no? Yeah, first time. Baragdungan gyapon ta mga na. Pag dagan ni mo first. Ikaw ba, di ba, first time sa kakaroon, nga naka sa, di ba, politics? Wala pa maka nagtuig na ba ka? Wala pa. Nagkuan-kuan ram ko sa akong papa sa una nga ni, dagan siya siya kadaog ato, pero sa mga kampanya raman po to. Pero kanang nag-engage sa gyud kasi nga, di ba? Wala. Akong pasabot ba kaning, kita karon nag-engage na kita sa kanang kampanya, campaign na gyud. Daw sa ko, dili pa first. Baka na bang ni-engage sa gyud sa mga tao, kana ba? First time na to ni, kita tanang, ang akong team, to be honest, ang akong team, tanan virgin. First time ko politics ang istoryahan. In terms of kanang mo atog suok-suok. Pero di ko first time og kanang mag-campaign. Okay. Sa akong papa sa unan pagdagan niya kagawad na may mga rally, na mga magbit-bit og kanang papel bitaw nga nayang ngalan. Flyers. Nayzoy. Kanang Zoy. Zoy. Ayo kay papel pa man sa una ba? Karong kay tarp naman, barato. After sa election kay mga mangtangtang na po dahil. GC kaya tama kay nandro ko ana. Pero tama, no? So, ang akong team, virgin. Wala sa ko'y, pagdagan ako, wala sa ko'y kanang naitao nga, kanang anad na sa politics, nga ako yung political, wala sa, as in, nag-start yung ko bay sa scratch bay. And murag yung kong nag-crash course because di po ko pwede nga, di ko makatuon kay, dali na kayo sa ka-term. Nag-second term na po. Ang nakapait pag second term, pag ako nag-independent na sagko, wala na sagko yung partido. So nagsugod na sa unsaon na mo pagsugod sa scratch. Wala mi kani kon si morning back to zero gyud. Back to zero, yeah. Mo gani back to zero gyud siya. Dili siya katong sa una kana makay partido. Medyo na yung mga level nga okay ba dili na nimo ni kailangan. Magulat lang ko perminti asa mo adto. Naka-organize na, igulang ko enhance na lang nimo. Kani gyud bay, kani akong pagdagan sa ikaduha grabe gyud nagsugod gyud ko sa pinakaubos. Ultimo pagpatapok diha gyud na experience gyud. Even kitantanan ako mga pero I'm sure na ka-experience ato nga na-equip na ka. Katubitang sa una. Labi na katong first nimo. Murag na-equip ka ato gamay nga kani murag napunan na dayon pero lahi lang nga challenge. Ang na-equip ko last time was how to speak sa mga tao nga kanang lahi mangud brad ang kanang nakatisting na magugo kanang event, hosting, pang TV. Tapos nakatisting na po kanang pang na-challenge po katang networking. Lahi po nang inistoryan sa networking nga ikaw ang speaker nga saan nimo pag-inggan nyo sa tao nga mo palit siya sa produktor. Lahi po na siya ha. So test po to nako. Pero baka mo to akong preparasyon para ani. Lahi na po ba kay lalima ka, I remember you before nga, taga na kag mic, o sige sir, storya na. Wa kumanad, idili, intro sa ko. Wa mo kumanad na ng, wa ko intro, ladies and gentlemen, ang atong kuhan, Bernie Bitok, sa una ba nga, kamulo, sa una, naman to yung mga tupad yapon sa una. Nakamulo, busy ang tupad, taga na kag mic, storya na. Ang mga tao, wala sa attention, saan mo pag, may buntag ninyo, bay, galisod ko alang nga part sa una, bay, naalad ko nga, i-introduce ko kay, pinastar lagi na, Bernie Bitok mga. Pero na-learn ako to, pero karon bay, kanang kita yun mismo ang mag-andam sa mga bangko, sound system, kinsay tao nga istoryahon, kinsa ang, grabe bay. That's why this will be my sweetest yun nga victory bay. Promise. And I owe yun ni bay sa tanan bay, kamutanan sa staff sa inyong tanan bay. Kamu yun ani bay. Kabulo ka, kapoy mong gyapon nato mga staff no, pero makita nako ba nga ikaw gipaningot magug ka. Ang among bossing ba nga murag makita na wala reklamo mas wala reklamo. Di apon mi mo kuan mo fired up di apon mi. Pero is it a factor ba nga makita ko ninyo nga kanang among ginaserban ba nga among ginaserban mismo mo murag kami na maulaw nga papulpul mi nga na ba. Lagi. Maulaw jud ka. Ako ba yung katanaw? Murag ako ra may dili siguro kaayo ga kaulaw kay murag na pa-parts ra man kita na lugar ang akong kuan usahay na ko struggle ana. Nagi-usay ka na grabe init na kasi kuan natay ka uban. Natay ka ba nga naka-shades, nakatabon, naka-kuan yun. So pero ingana ba? So nagpainit na ganin natong kuan, masunburn siya unya ikaw lugar magpakuan pug ka di. Not to leave my own chair, brother, pero mo magud akong prinsipyo sa leadership. Ako ang nag-una, kamo ang
Dili kay kamo ang nag-una nara ko sa likod kay because I'm your king, ako ang inyong leader. Sige kamo dia dili manggod ka bang dili ka bossy type. Una ka mo serve or something. You're a servant leader. Am kay pag na bossy ko the way ko mo istorya, pero ang akong learnings ani, labi na kung moyong kag public service. So ako pagsulti ninyo nga dapat ingani kung ako mismo di na ko ginabuhat. So kailangan ako ipakita sa inyo nga mo ni akong pasabot para samot ninyo nga ma-understand. Mo din ni ang pasabot. Ana ba? Dili man ni Charlotte gamit real talk kabalo sa tanay mga uban dia nga kwarta lang gid palihok. Dali ra kay alam mo bin akong gikasilosan kana mo yun mo nga kailangan og kwarta mo dagan tinuod yun na. Kung alanganin gid mo sa pamundo ay gid mo dagan masayang lang inyong effort. To be honest. Na timingan lang yung ko karon nga daghan lang kay mga guardian angel sa palibot na nituo sa kuha ba. Na matingala lang po ko from nowhere, wala man ako nagipangayo pero ginahatag lang diretso ni Lord ba nga naimutabang na yung mga resources. Oh, grabe, amazing ka Lord. Mukalit lang ba? Mukalit lang. Wala na ako nagipangay. Wala ko, dili ko ingon. Oh my God, wala ko na golf kay para mangita ko potential nga mga partner. Wala. Maabot lang gina sila. Pero mula na akong gusto ba nga, kung masuya ko kani mga kauban nato nga mga kapangampanya nga nanay kwarta bay. Kung na kay kwarta, it's so easy. Pagpatapok pa lang mo yung kag manghatag kag tag 50 na libre snack na wala na ang tao mo to nga na. Sila pa'y manawag. Kay karon kung kag magpatapok no si Bernie sa may ihatag. Ano ni? Naipay one time sa kauswagan. Gingnan ko diretso eh. Lagi ba? Kato ba? Wala pa galing mi nagsabot tawa pa mi nagkita. Diretso na mi sir. Mas maayo. Anak ko dia balag 100 lang anak. Wapa lang ko nagkuhan kay kailangan man ako nga paminawas ako ninyo then let's see kung unsay kuan. Dali mga inunin ka sir, kailangan kuman iba daw ka sir, ayaw lang daw ng snack, maka-afford man mig snack. Kung pila tag 50 lang minsan. Dali man ka wala pa lang mi nagstudyo giignan ako daan. Tag 50 ko grabe makakuan ba pero well at the end of the day, sa taman mo may ilang ganahan, mo may ilang gusto. Ang kwarta man so kung nay kwarta ayahay bay. For example kanang mabukan man na. Uy, ito lang mga order ninyo. Macchiato sir. Saan na siya? Kana? Thank you, sir. Wow. Ayan. Co-working space. Mako na Sir Bern nga muna nang reality sa mga Thank you boss. Thank you. Worky. Muna nang reality sa kuan karon sa mga voters karon. Sa mga voter. Or dili pa gyud 100%. Di ako nahadlok bay. Muna akong gina-pray gyud karon akong ginahadlok nga. Hopefully ang mga tao still mo base gihapon sa performance sa usa ka tao o the way nga yun siya niya pagdalan or pagdala. Tana dili gyapon ni bidding nga patasan na yung pinakadako nga hatag. Moto ko nga nay mo dawat, everybody mo daw tungod sa kalisod karon. Pero tana dili gyapon mo ana gyapon sila bang dawaton ako ni pero dito gyapon ko sa akong gusto. Hopefully tana ingana karon ba kay guys, again, naminaw mo sa akong podcast, medyo bias yun ni gamay. For example, sa mga re-electionist, kami mga re-electionist now, dapat ang among gina-post karon dili na ingon nga mo ni atong plano ang atong plano mauni ako ang mahimong dili na kay re-electionist naman ta dapat atong plano nga gistorya dapat gibuhat na nato sa first term dapat na natay medyo reporting karon nga sa first term mo ni among nahatag nga mga proposed ordinance na submit yun ni siya og dili ni siya plano lang mo ni atong nabuhat ng mga special reports mo ni atong nabuhat nga nagpigdebate ta mo ni ang mga links nga nakipagtingog ta. And daghan pa tayo pwede mabuhat then ibotari ko ninyo to. Dapat ingana ang re-electionist. I mean, di ko gusto kuan pero ang uban hantog karon sa re-electionist nang gibutang kuan lang gyapon. Magplano pa gyapon. Ako ang inyong makuan. Talaga. Buro gyapon mo bag-o lang gyapon na nidagan. But the problem there is daghan man tayo madunggan karon. Daghan kita mga madunggan karon. Let's be honest. Daghan kay mo yun sa to nga kaninga kandidato sureball gyud ni kanay kwarta. Bisa pag-unsa pero maminaw ka sa kuan, the way sila mo speak, the way sila mo istorya. Totyo gyud. Naiuban mga tao mo kansaw sa ako nga tungod lang sa akong sayo. Ang ako lang sayo inyo nakita mo akong gi-upload. Salamat deha ga 5 million views na ako. Ga-trending ko pero abi lang ninyo nga more na inyo pero sus ko makadug mo the way nga unsay ako mga istorya. Kung pwede pa lang nako ikuan. Dili ni puro lang sayo pero ang uban mag-live magud makita mi ba siya robay. More gina yang gisulti. Tapos kabalo ta ba nga kanibay kani nga mga pildo. Miski I want to be honest magselos galing po ko nga ayan ning uban mo dagan no nga nanay apelyido kay wa man gisukad. Way hago ba? Kan mga bitok-bitok daan de wala man. Wala may ako mamagpapadaan nga kuan diri.
bag-o maging scratch niya po ng Sparcia. First time ni nga mong city councilor nga Sparcia. Masuya kay kuan uban nga nana sila apelyido daan. Oo. Well, again, masuya. Ako man ang ginagsing nga, let magsili. Kumingon mo sa ako na, muna kay sala ba na di na nila sala. Mugaling, swerte sila. Kaya nga sila apelido daan. Mga kanhing anak, kanhi apo, kanhi, mga bana, mga sawa. Pero, swerte kay mo ba? Pero ang nakapan lang, wala lang sila ni viral. Well, kita na on the brighter side. Tapos kita, istorya na itong mga pato. Pasensya na kung ang ni-viral sa mo is sayaw-sayaw. Kaya ano, nabali mo viral nga katong nagbatbat o kan asa ka dumo ka na nga nagbatbat siya o kan nga maboard man ang mga tawa na. Ni-viral gapon, pero gikan chawan. Nagviral pero gikan chawan. Siyempre, ang sayaw, nabibo man ang tawa ato. Generalize na din nga. Ni sayaw lang, imbutaran na ninyo. Kung pwede lang, mga gagmay gutok yun ba? Kung pwede lang yun ba, i-post ba? Kung pwede lang i-post, no? Nga na dilipod na i-post ni mo, Erp, ang mga kwan, imong istorya. Delikado. Delikado maawat. Dagay mo awat, say i-judge ka. Dagan masakitan. Dagay masakitan. Tapos say mga friend, to be honest, no? Kana bang sa politika, mga friend maginani mo sila. True. Pero dito mo magbangi nga, ikaw na nga isip, counselor na ba? Ako na mo pasabot lang inyong mga prinsipyo. Kita sa pagkatao, way problema, amigo ta, kami mga amigo man media. Pero nag-function na ka city councilor. O diyan na dayon ta. Diyan na dayon ta magbangi dayon nga. Kada bang lami kay nung mga boss. Himo ana. Himo ana pag hearing sa diha. Chairman man ka sa ani nga komitiba mo kanang hearing. Tapos naiuban mi nimo nga, boss, grabe sa 9 years nimo. Na nahimong committee chairman na. Wala gyud nimo na kanang may kang unsa din ang word nga labuhat. Kana po na mo yung tag ang masa may wan labuhat. Unsa din yung pasabot wan labuhat kanang wala nang hatag, wala ana man dili. Kung may kag city councilor, pag may kag unsa yung nabuhat, unsa yang nabuhat sa iyahang committee ba? Unsa iyang mga proposed ordinance. Regardless naman po yung uban nga bisag gitagalan nimo proposal na mo gyapon nga ang mga bitter will always be bitter mo gyapon nga proposal man sad na wa man na-aprobahan. Yes kay kailangan mo ginaprobahan kay daghan man mo. Part yun na diyan nga manguya ka pero at least imong gi-propose, gi-submit. Kaysa wala gyud ka nag-submit. Diba? Wala juga nag-initiative, nag-take part nga masulbad ni siya nga problema. And tanan man pud gyud mga ordinances ni Aki man gyud nag-proposal. Ikaw ditong tiglista ana nga mga proposal? Ikaw ba siguro? Nakoy na Sir Bern, ka ba na to sa ABS ba? Wala. Di lang ako mag-mention. Pero kuhan nga nang lamig siya, gusto na ko siya tubagon. Pero di lang ko magkikihan kay medyo kuhan na ba, medyo... Unsa man siya, unsa nga side yan? Medyo dara na. Kuhan na nga nang... Unsa nabuhat niya? Di lang siya katungod kay artista, lago na siya. Dapat na siya nabuhat. Dapat na yung mga ordinansa na kung... Lisod man good kung... Lisod kay ikuan ang ordinansa kung... Naka sa minority bigid ka, dili bigid gina-hearing. Ano ba murag at least man lang ako ang ako ato nga at least na siya gipang propose. Pero na lahi gid yang konbay ng tapos ano nimo ba first termer pa ka. Lagi. Di ba? Nagkapaka pero in fairness pila po na katunata nga proposal, pila po naka special reports atong gikuan na naminaw kita sa tao. Boss, ayaw gi mo pagpadalaan ng istorya nga ako walay absent. Sa una, abisan ako, mobilib ko nang wala ko'y absent sa session. Boss, wag po na pulos mo yung kagwa. Wala kay absent, pero wag po kay tingugay. Mura kay po kag-absent. Way abot. Oh, tinood. O sa manang present ka, pila na may pagtungan ni mo diya. Pero kung wala ka ni engage, wala gyapon. Okay man nga na. Pero ang pinakauna man gud may bawaan ang set up diyan sa utok sa tao ba? Kabalo ba sila unsa ang specific trabaho ana ang posisyon? Kay pagka-konsehal sila walay nahimo kay ang ilang pagtan-aw nahimo na kag bridge. Oh, dapat na kay napabaro. Na kay building na mga eskwelahan nga imong natukod. Ano ba ang Which una? is wrong. That's a wrong notion. Ngano man unsa man ang sakto dai? Legislative. So building laws. Unya dili man tanan tao magabalo legislative versus legislative na siya. Pagimog balaod unsay maayo nga sulbaron para sa syudad himuan nagbalaod. Abi na og ayuda ang ihatag. Abi na og ayuda. Kay uban pod walay nabuhat kay wa kay nahatag nga ayuda. Napito mga uban barangay nga moadto ta natin natabang gamay may din siya nga sir may paka-share ka to si konsyel. Wag na sa sukad diri kahatag og kanang bisag tabang lang. Mo yung bidi ko ba nga
di sa tiyo na lang, ma'am, dili maginamo na trabaho, ang konsel lang mag-ayuda. Hatag-hatag. Ang amo is to support the mayor, maghatag budgeting, or law ginamo, or unsay ordinance or palisiya. Pero kanang mo yung kagkuan, sa amo rin ng own nga, sa amo rin ng self nga gusto mo tabang. Pero kung may yung kaog, nung ka nga, dapat mo na trabaho sa konsel nga maghatag-hatag, muhatag basketball court. To be honest, dili na siya mao, guys. To be honest. Yeah. In layman's term, ang konsehal is the voice of the people. Kung unsay yang sa mga tao mo na yang ipaabot dito sa session hall. Like for example, very recent na problema isa ka subdivision diri tungod sa kanang exclusive ang ISP, Internet Service Provider. O tuod man niabot na sa kay Cons o nagpadala og letter si Cons sa Committee on Public Utilities. So na-hearing siya. Unya na-update dayon ang mga mga residente adto nga subdivision. O dito nakita nila nga may gani Cons kay imuhang gilaban, may gani. So naanay si Cons isara siya pero daghan siyang tawo nga gi-representar. Ayaw na bro, ayaw na. Ayaw na bro, ni hawa na ka sa opisina. Ayaw na. Mas maka-hurt to. Nangugat na biya ko. Pero pasalamat ta kay dili gyapon mo biyaan guys dani sa podcast ni Ma'am Drew. Okay, ako may tigbook. Napagyapon siya sa ato dani sa podcast at least man lang. Again, pasaylo kami sa mong tati kalo para lang isa mo mga smart na mga listeners sa mga followers namo sa Spotify o sa YouTube, no. Ako lang ni ginasulti sa inyo because this is what's really happening. Kanang nga na ba? Ako hopeful ko ganina bitaw. Gikan ko actually sa church nilang Drew ganina. Kay the last time nakabisita ko last campaign election gyapon to nga gi-pre-over ko nila, no. Last 3 years ago ta karon nagpakuan. Kaganina Erp ka na bang nagpray ko. Gahit naman ako pero I don't know pag-touch sa ako ni Koan, father ni si Bishop Bong Dalapo, kauban ako sa una pagdagan. Pag-touch niya sa ako, bay, burag ni Kurinti ba, ni hilak ba? Tingala ko ni tulo akong luha o kalit ba? Ni tulo akong luha, because kanang, ningon ko nga, Lord, kanang, ang akong saat pagdaog is, mutarbaho yun ko, manikamot ko. Okay, ang word manggod ganina is about promises o promises mo pagtuman. Kung gituman ba ni mo? Kung sa'yo mo mga promises, kumusta mga kay, ang Ginoo nag-promise, kung sa'yo buhat-buhat. May akong Ginoo na nga, Lord, di ba akong promise ako na kung mudaog ko, kung mutrabaho ko as a city council, as mas kutom sa kung makaya. Do di lang ko dato nga konsehal kay kung nay mangayo og dinagko nga kwarta. To be honest, di ko makahatag. May limit pa. Nagi-limit ang resources. Pero Lord, ako ba yung gibuhat? Kabalo ba yung kana, Lord? Kabalo ba anak pagit sa kuan Bishop, Lord? Kabalo na siya na, Lord. Di ko mamakak nimo, Lord. Nga grabe among pagpaningkamot yun. Kulangan pa mi. Karon eleksyon na sa kana mga touch ko ba nga, Lord, tana makita yun na sa tao. Tana makita yun na sa butante. Because, again, this is not for myself, gyapon, bro. Amen. Pero, napapit ko yung mga anak, brad. Mga taga-Cagayan po. Yeah. May tanag, paguman ani sa States na mo mag-study. Wow. Eh, kaso kuan mo, iskapo na talaga sa States. Pagwa paglaom ang atong syudad, dito na sa lain. Dili ba, para ba ni sa future sa akong mga anak karon. So, kailangan gusto ko nga for a better city. Ano ba? And I want to be honest nga, Lord, tana makita tana dili makwento among mga kahago nga among gibuhat, among gikwantanan. Kay kabalo manggod gyapon ko nga dungog karon nga kwartahay gyud gyapon ni. Guys, to be honest, daganay manawag, pilay hatag, grabe nang hinatagay kani si kuan kay tagaan niya tanan number of voters nga. Ang hana gyud. Di ka maluya ba no? So don't tell me nga siya bisag pag-usa sa kalawsi mo istorya bisag way hinungdan niyang istorya bisag tanaw nimo nga wa mo gini klaro ni pero tungod kid ako sa kwarta makasulod na pud siya di ka madismaya mo nandito ko medyo natas ba nga tana wala masayang ang atong mga ginabuhat bay. It's God telling you cause na He hears you and He sees you. Yeah. It's the touch of the Holy Spirit. Lagi kay kung wala. Bay, to be honest, number 2 also, I'm scared bay nga.
Hindi ko makadaw gani, no? So what will happen, ana. Pero second, nakinabukan nga, di ba, ningon man ko sa imo, Lord, nung musali ko sa imo mga plans. Amen. So, ko nga, sige naman, kung may yung lugar ka nga, burn, ayaw na lang gida siguro. Faith, yapon. Nakailay, pahuway lang sa kaden, mayor na lang yung kasunod. Wow! Yun lang. The return of the comeback. Ay, kabala ka, makaligis kag bag, nga pila ka millions from nowhere. So, nana kay resources diritso. Ayaw na, dili na para sa imo ang konsihal. Wala ka. Kay mayor ka, ana day ba? Pero wala ka ba? Ato naligsan mo gigad sa politiko nga na. Yung ipangatag. Actually, bagman Wala to. Bagman, wakabot sa mga kuan. Wala nakaabot sa mga leader. Natigala sila dito, no? Naligsan mo yung bagman. But again, kaning nga venue, kaning worky murag nindot mag-craft diri og ordinary. Craft. Social man ang place. So, gwapo diri mag-craft. Sa atong mga core na may isang nahawa naman sa core. So, at least kita-kita na lang ang mag-meeting diri. Let's see. Let's see. Kana nga time bitaw kana siya kanang magkagrasa-grasa na siya nang bulingit na kina siya ang iyang adlaw Mekaniko man diya. walay aircon sa ilang kuan office. Actually amo na ginanyang bana, amo nang gilason niyang bana bay murag lisod biyan nga company daghan kay Lucky. Grabe naman ang company kay. Gabi driver dia. Hoy, ang husband sa owner kay taga dito. Kasi again, visit them ang worky, bisitahin sila diri sa at bangyod sa Uptown nga Hall of Justice. So na sila diri sa 3rd floor. Yeah, sa Cheetah Verde. Yeah, worky. So again, nindot diri per hour ang imuhang pagstay. So di na ka maulaw lugar nga kanang overstaying nako. Para as of today sa tong pag-record 70 pesos 70 ra. pesos Tapos per hour tapos with only na nga brewed coffee. Yes. Ug napod sila yung monthly membership nga 7,500. So dili na ka magsige og bayad kada anhi nimo. So only na ka nga sige ani yes, din. and ang inclusive nga amount is exclusive membership kit, membership QR, tumbler, mousepad, pen, tote bag, and free use of bleaves. Mura na siya habol. Mura siya gingana. And unlimited usage of shared workspaces. Kaning makita nato sa likod. 5 hours usage of call booth. Ay private gyud nga room for you. And unlimited brewed coffee and seat reservation. 24 hours na po sila. Yeah, 24 hours. Pwede na, kung magpa-member ko, pwede na ako, din ako matulog. Pwede na. Nanakay pilo na mag-nap lang ka na. Ingani man na siya kung gubot sa inyong balay kay naiminganan. Bata lugar or something. Hindi ka gusto magpa-disturbo. Dani ka. Dili na ako matulog. Yeah. This is conducive for studying or editing videos. Lagi ba? Photos. Conducive. So natay mga big projects, Brad. Dili na ta, Brad. Dili na ta kay kapidaghan. Nabot sila conference room. Kani among gistayan. Kani pila man po ning conference room. Ang conference room is 2,500, 3-hour usage, and 1,000 consumable. Naman sila yung mga specialty coffees dire. So, na sila yung cafe po dito sa likod. So, pwede mo makakonsume og 1,000 pesos sa 2,500 nga gibayad. Nice. And also unlimited brewed coffee. So nasa sila social media just in case, no? Kung nasa yes, they are in Facebook. Just search Worky. Igsuon sa Jollibee Shopee. Worky, work with a double E. Tapos ang karon kung nakadiri gwapo kay view, no? Na kay makita ang mga naong sa tarp. Na-spark siya, na-bitok-bitok. At least makauna-una po ka makahinuklog ka kinsa man gid sa ila. So again, kung mangita mo ka Drew mga so depende na siyang ka-busy pero wala siya nahawa diri sa podcast, guys. Dili pwede nga walay kuan gwapa sa podcast. Ay sa ako si Sam na lugar. Ako lang pangutana murag next chapter sa iyang pagka-podcast kuan ba kanang podcaster. Podcast woman, di ba? Murag siya naman ang woman gyud nga tinuod gyud. Ay, sorry. Si Sunday karon. Sorry. Love you. Pero unsa may nakalahi sa una katong wala ka nag-podcast o karon nga naka-appeal po kag mga podcast kuan mas na exercise na ko akong communication skill. Yeah. And kanang dili na ko maulaw mo speak up. Baski og na kuan na nakakalkal na akong personal life. Okay ra ka.
Ako ang relationship, family. Wala ka nagahong nga makalkalde ay. Wala niya ka nang, it made me more, what do you call this? Confident. Yeah. Kay, I agree ba kay kana bitong maging vulnerable ka sa imong sarili nga murag wala na lang gid imong gisaligan ang Ginoo na lang gid nga Lord ikaw na bala ning podcast Lord murag naalawan ka to pero murag basin ay lesson nila makuha ba ana na lang gid na. And also I'm grateful. Mo nang sa unang panon dagay dili mo tandem sa kuha. Kay mabulabog ilang bulabog. Kurao na pudaan ni. Ano ba kurao na pudaan ni? Munang silang Marilyn, di sila gusto mo apil ani kay. Mana siling nga ikaw bitaw tanan na lang gid mo i-istorya nimo on air. Ana, nabiya gid pud. Too much information na. Too much information. So grateful bugo kay nimo po siyang avenue to share our thoughts, our values. Mo sa na ako ano bang mo na akong stress reliever. Uy, gaplano gani ko mag-podcast yapon. Amo. Mawa na pug ka? Mawa na. Dili. Gusto siya. Heartbroken. Dili. Kami unta ka na while mag-drive ang motor ba pero wala ko ikuan way of ka na mag-record mong good so. Okay. Apil naman na ibutang sa shop. Magbahin ta sa monetization. Nabalay monetization. Magyapon. Anyway, guys, kailangan namin umano namon kay napami pulong-pulong. Pero I hope guys, nga niyo, naman tayo na-realize no. So I hope guys ang inyong mga privilege man kayo sila ganun kabalo sa atong mga personal lives. Guys kanang ayo lang kay i-chika sa uban. Kanang kita lang guys kanang ayo ka. Basin na nakaila sa mo ay lang isa pa sa. Guys, vote wisely number 11 sa balota. Sa mga i-share lang ko sa inyong mga group sa group chat lang dili lang sa inyong mga timeline. Mga group chat sa inyong mga relatives okay na kay ko. Love you guys. Og hype ko sa mga taga-Comelec di ano now. And Drew, good luck Drew sa imong Monday na siya magsugod og na. Thank you. Ay hawa na gid ka. Hawa na siya. Pero open pa gyud ng office ha. Open pa gyud ng office. Thank you ko. Dala lang snacks. Dala ka food. Yes. Hindi siya mawawa sa group chat. Of course. Abante i-kick out ko ninyo. Maygon gid ko nga please iba. Dili. Magbuhat mag-bag-o. Magkala na kay ilom na kay dito. O yung atong opisina bitaw. Pila na takabo 15 pero naputay 15 pud ka group chat. Bitok core. 0.2. Pero may baon man nimo nga nadbalhin na miglain nga group chat. Kay nihilom na. Guys, hello? Wala na. Magpost sa mga pictures lang. Again, salamat. Thank you very much sa tanan mga mga followers sa Spotify. Pasensya na kung medyo busy lang. Hopefully, next na to nga podcast, konsyel pagyapon ta. Alright? Tingnan mo tanan guys, kini pagyapon ang inyong mga podcaster, Master Fofay. Siyempre si Juanito sa One Photo. Halulu. Si Drew Dalapo. Ni si Konsyel Bernie Bidok. Again, dengan salamat. Worky. Thank you very much. Thank you. Ani na mo din ni Gwapo Dre. Ingat mo tanan. Bye. For the win. Bye.